Ang sambingay mahitungod sa limbungan nga tinugyanan. Lucas Kapitulo 16 versikulo 1-13. Nagsugilan na usab si Jesus sa iyang mga sumusunod, may usa ka adunahan nga may sulugoon nga gitugyanan niya sa iyang mga kabtangan. Karon may nagsalti sa adunahan nga ang iyang mga kabtangan giosik-osikon lang sa iyang tinugyanan nga sulugoon. Busa gipatawag niya kini og mingon, unsa man kining akong nadunggan nga giosik-osikan mo lang kuno ang akong mga kabtangan. Maayo pa magsumadahay kita sa akong kabtangan kay pagkahuman, papahawaon ko na ikaw. Tungod kay papahawaon na siya sa iyang agalon mingon siya sa iyang kogalingon, unsa may akong himuon. Dili ako makahimo sa bug at nga trabaho sama sa pagkalut ug bangag, ug maulo usab ako nga magpakilimos. Nahibaluan ko na kon ansa ang akong himuon aron nga, bisan ug papahawaon na ako sa akong agalon may maduwolan gihapon ako nga mudawat kanako didto sa ilang balay. Ang iyang gihimo, tagsa-tagsa niyang gipatawag ang mga nakautang sa iyang agalon. Nangutana siya sa nauna, pila ang imong utang sa akong agalon. Gitubag siya, 1 kagatos katibod nga alana sa olibo. Mingon ang tinugyanan kanya, sige, ani ang imong resibo, lingkod ug isulat, nga 50 lang katibod. Pagkahuman nangutana siya sa ikaduha, pila ang imong utang sa akong agalon. Gitubag siya, 1 kagatos ka sakong trigo. Sige, ani ang imong resibo, isulat nga 80 lang ka sako. Pagkahibalo sa agalon sa iyang gihimo, gidayeg niya ang limbungan nga tinugyanan sa kaabtik nini tungod kay nakapangandam na kinialang sa iyang umaabot. Kay ang mga tawo nga mipalabi sa mga butang dinhi sa kalibutan mas abtik makig-angay sa sama kanila kaysa mga gilamdagan na sa Dios. Busa saltihan ko kamo, gamitan ninyo ang inyong bahandi dinhi sa kalibutan alang sa pakighigala, aron nga sa pag-abot sa adlaw nga mahurat na ang kalibutanan nga bahandi, dawatan nila kamo didto sa puloy-anan nga wala nay katapusan. Ang tawo nga kasaligan sa gagmay nga mga butang kasaligan usab sa dagko nga mga butang. Ug ang tawo nga limbungan sa gagmay nga mga butang, limbungan usab sa dagko nga mga butang. Busa kon dili kamo kasaligan sa bahandi sa kalibutan nga dili inyo, kinsa man kaha ang motugyan kon inyo sa tinuod gayud nga bahandi nga giandam na anta alang kon inyo. Walay sulugoon nga makaalagad sa duha ka agalon. Tungod kay isa likway niya ang usa ug higugmaon niya ang usa, mudapig siya sa usa ug tamayan niya ang usa. Dili usab ninyo madungan ang pag-alagad sa Dios ug sa bahandi.